Palomares, maimbuntag ninyong tanan mga igsoon. Nalipay kaayuming ang response sa kaigsuonan sa pagtambong sa atong katiguman, overwhelming yun gyapon. Bagong nahuman ang atong praise and celebration dito sa Davao gahapon, mahuman din karon unya moadto na sad ang among kaubanan sa ubang mga kaumuhan dito sa Zamboanga, sa Osamis, sa Butuan, o himuon ang harvest celebration. Ang uban sad naapektahan sama sa sa Central Philippine Union. Ang ila pod magsugod pod unta next week dito palibot sa tibuok Kabisayaan. Apan naghimo na lang og action ang Central Philippine Union Conference Leadership nga i-postpone ang mga dagkong katiguman tungod sa directives nga gikan sa Department of Health. Kay karon mga igsoon kung nagbiyahe-biyahe pa mo karon panahon na makaamgo mo nga wa na gyud matunong pod ang mga panghitabo. Ako gikan ko sa Tacloban ug sa Calbayog last week, pagtabok na mo gikan sa Kabisayaan paingos Mindanao, pag-abot gyud diha sa Surigao, nahibulong ko nganong hilabihan man kataas sa linya nga kadali ra man na usually paglugwa sa barko, mudaga naman lang ang sakyanan gikan sa pantalan sa Lipata paingon sa anywhere in Mindanao. Apan ni atong pagdunggo nako last Monday, hibuong ko nganong dugay man kaayining mga sakyanan, taglangay man. Di ay kay dito sa gate sa pultahan, sa gate sa Lipata Airport, sa Lipata Port Pier, na ang mga taga Department of Health. Og tagsa-tagsa, dili kay drivers lang, tagsa-tagsa ka mga tao, gipalusad kay gipang pusil ang mga agtang anang ilang gingalag detektor sa mga hilanat. Ya, munang karon mga igsoon ang nahimong epekto ni ining tanan, mahadlok ng mga tao mo biyahe kag barko, mo biyahe kag eroplano, mo biyahe kag bus, mga hadlok na sila. Kag maatlan ka sa ilang detektor, musud man kaanang kwarentinas nga wagi kay mahimo. Hibaw mo kung say quarantine. Ang quarantine duharay kahulugan, either 14 ka adlaw ka sa pagkapriso, priso nga pinakaon, pero minaskarahan, or 40 ka adlaw mo na kahulugan sa quarantine. Ang una-una, ang quarantine, ang pag-prevent na pag-spread sa mga germs, pinaagis quarantinas. Apan istrikto man na kayo muna ang mga tao karon, o kami nga sing biyahe sa eroplano, nakakita kami nga karong mga panahon na ang mga eroplano usahay katunga na lang ang lingkuranan nga naay pasahero. Ang airport dili nasamas kahuot kaniadto. Mga hadlok ng mga tao. Kay kinsa may mahibalo kung ikaw oroy ang maatlan kay ang imong hilanat na abot 36, 38 or nag-ubo-ubo ka diha, unya mo ingon ang Department of Health, sorry sir, but you have to be in the quarantine. Malisa ang mga tao. So nag-minus ang biyahis katawhan karon. Ang epekto baya ni ini mga igsoon, maapektahan baya pod ang atong buluhaton. Kung malisang ang mga tao sa mga panghitabo, ang mga tao may kasing-kasing sa pagpaminaw sa mga pasidaan sa Dios, so oportunidad ni para sa mga Adventista. Kay nangalisang ang mga tao, abli ilang kasing-kasing, abli ilang dalunggan, abli ilang huna-huna, ang mga tao manambong sa katiguman, apan moingon sila, ug manambong tadiha, basig na ade nag-ubo-ubo. Madlok naman, kay mismo gani ang akong umangko na malit og tambal sa Mercury. Pag abot niya sa Mercury, taas kayo ang linya, Mercury drug. Sa kataas sa linyas, kadaghas mga tao nga naglaray, kay mamalit lagi anang maskara, mamalit anang mga tambal, ubo-ubo siya. Pag ubo-ubo niya, abi ninyo mga igsoon, nangalibwag ang mga tao na mahawa sa linya. Kaya nahadlok na ay nag-ubo. Naay na sa YouTube karon, usa ka pasahero ni sakay sa kanang gingalan nila og gining mga train bitaw, subway train. Sama sa LRT sa Manila. Pag sud yun niya train, daghana man gyud kain tao, tindog, gunit diri sa gunitanan, tindog. Wa gikalingkuran. Nakahuna-huna siya trick. Higda bitaw siya nga ni kurob. Unya pag kurob niya diya sa salog sa train, kurog siya. Kurog niya mga igsoon, alibwag yun ang mga tao. Pag alibwag sa mga tao, daghan na kaing lingkuranan ni lingkod,
Lingkod siya dito, ug padayon sa iyang cellphone. Kaya wala may tao, managtapat niya. Ang mga styles, mga katawhan karon. Ako ning pasiugda kaninyo kay wa pata mahabwa sa mga hitabo nga nakapalisang sa daghang katawhan. Dito sa atong division headquarters, gisugda namo ang tuig pinaagi sa unang adlaw sa 10 days of prayer. Nya ang 10 days of prayer sa atong programa sa GIA Conference, gihimo naman gina sundon sa mga organisasyon, sundon sa mga institusyon, kaya ang tuyo sa atong mga pangulo sa buhat nga masugdan ang kada tuig nga lig-on ang espirituhanong pundasyon sa mga magbubuhat aron nga mupadayon ang buluhaton anang tuiga based diri sa spiritual foundation mo na tuyo ana. Apan among gihimo ang among 10 days of prayer nga 2 weeks kay wa mamitigom panahon sa weekend. Igo lamin na human sa first week sa among 10 days of prayer mga igsoon. Igo lamon na human sa among tulo ka adlaw nga puasa. Nagpuasa po mi dito sa Division Headquarters. Apil si Sir Jacent, apil ako, apil si Pastor Gingging. Nagpuasa po mi tulo ka adlaw nga may mga on. Abi na kung di ko kakaya kay nga akong naandan nga puasa usara man gyud ka adlaw 24 oras ra gyud. Yang akong naandan nga puasa ako mong suginlan di pa gyud ingon nga 3 meals. Kaya ang naandan ako nga puasa musugod kog puasa Birnis pagsalop sa adlaw apan sa di pa mosalop ang adlaw manihapon sa ko. Unya pagpanihapon ako dayong salop sa adlaw sa Birnis sugod ang akong puasa sa 24 oras. Apan sunod na ang mamisgyon nako nga kaon sa naandan akong puasa ha, ang pamahaw ra gyud og ang paniudto sa Sabado. Kay pagkasalo pod sa adlaw sa Sabado, mukaon naman po ko sa akong sunod nga meal. So 24 hours ang akong puasa, it served the purpose, but 2 meals ra ang akong na-miss. Pero pagsugod sa among semana dito sa division, pagsugod sa tuig sa division, ang among puasa tulo ka adlaw. Why sod among tiyan except sa juice nga ilang giserve sa among sa Health Ministries Department sa division, may juice hinuon mi. Abi na mo di makaya matud pa ni Pastor Mandulang, Wendell Mandulang, musuod siya sa iyang balay kay ang iyang pamilya wa man mo apil sa puasa, ay asawa o ang iyang anak. Pagsuod niya sa ilang balay, ang kahumot sa sudan nga giluto sa iyang asawa nga og mulabay lang siya sa lamisa, di man gyud siya kaagwanta sa kahumot sa sudan, mukuyog na lang siya sa iyang asawa og sa iyang anak nga nangaon nga nagtan-aw ra gyud in taon siya sa ilang gikaon kay iya man palusot ang tulo ka adlaw nga puasa. Apan kaluoy sa Dios ang epekto niini mga igsoon health wise, kaming tanan imbati gyud nga may health benefits. Si Sir Jacent ingon pa niya hangtod karon nagpalit na lang kog bakos nga panghugot sa akong karsones. Kay nahiyak namang yung iyang mga karsones kay naibanan mag-isip 10 pounds. Sa 3 days of fasting na mo atong first week sa semana sa January, gipadayo naman niya ang iyahang intermittent fasting. Karon po ako mong suginlan sa akong gihimo. Nisuod po ko anang gingalan ni Ellen White og intermittent fasting kanang 2 meals a day lang. Dapat lang ang akong 2 meals a day karon mahaw mi ganit na unya na kay giandam ang atong CMM nga paniudto. Dili na pud ko kahuwat unya hapon, moapil na pud ko ining grupo nga sunan. Sa kalibutan karon sa kalisan sa nagsunod-sunod nga hitabo niini ilumay mga semana. Pagsugod gyud sa tuig, ang atong telebisyon nagpakita sa grabing kalayo sa Australia. Australian bushfire. Kalayo nga wa sila kahibaw unsaon pagpawong kay hastang mga firefighters sa Amerika. Nagdanag aeroplano, nagdanag helicopter, nagdana ni anang matod pa nila gamay nga liquid apan dako ang mapalong kay ilang ihulog sa ilang helicopter. Namatyan hinuon sila duha ka firefighters wa pa mapatay ang kalayo sa Australia. Kapina sa 70,000 ka mga kangaroo ang nangamatay. Kay grabe namang daghanang kamatay. Human sa Australian bushfire
nahitabo ang balita sa grabe nga mga dulon dito sa Nairobi. Kami nakakita naman migdulon igsoon diri sa Mindanao kini Mountain View, estudyante pa mi kakita man pud migdulon diri. Na may mga tao nga ganahan kay daghang dulon kay ilarang monitor sa dalan unya ilarang ihumol sa tinimplahan nga tuyo unya ilang prituhon po diha kay lami kagumkom man kuno ning mga dulon kanon. Ako noon mga igsoon na may mga tao moingon nga si Juan Bautista bitaw vegetarian kaon magdulon lukos na kuno sa Biblia lahi day na nga lukos dili day na lukos nga grasshopper lukos day nga klase sa tanom. Ang point na ko mao ni ang mga tao na lisang Australia kalayo, Nairobi sa Kenya dulon unya diri sa Indonesia ug sa Korea mga lugar nga wa kaayo maigo og lunop kanato gilunupan unya nahitabo sad ang mga linog sa Puerto Rico, sa Peru, sa Japan ug dinhis Pilipinas nahitabo ang eruption sa atong Taal Volcano nga hasta kami in town sa division na kulgot mi kapig semana nga ang pasidaan sa amo ay lamog panggawas sa balay. Kaya nang Domingo, pagsugod yun sa Asphul, ning gawas ko kay, nagdaan ako, tinis racket kay Domingo lagi. Paggawas na ako, medyo ngit-ngit man ang palibot dito sa Tagaytay, sa Silang. Ngit-ngit unya. Tanaw ko, lain mga nga klase sa dampog. Dili man dampog nga muulanay. Kumura man og baga nga, ang akong madumduman, ang gingalan namog habub dito sa desierto sa Sudan. Ang habub, ang kana ng dust storm, kana bitang balas, huypon sa dako kayong hangin nga musakag 3 kilometros ang kataas sa dagan sa abog sa desierto. Ingon ana ako nakita, paglingi nako sa direksyon sa Tagaytay, klaro kaayo ang as nga gibugwak sa Taal Volcano. Og sa misunod nga uskasimana, ang advice sa amo ay nalang mo panggawas sa balay. Manggawas mo pagmas. Nisulay ko gawas anang Lunes kay moadto ko sa Robinson nga duol ra pod sa Division Territory kay magpalit lagi ang taog supply sa balay. Wa ko kasugakod mga igsoon kay duha ra ka truck ang naglabay sa karsada alibwag. Igo in taon na human ang uskasimana ang mga tao nag-hire og cleaning sa dust sa ilang atop sa ilang mga karsada gikas 8,000 paingon sa 15,000 sa usa ka balay. Ang pag-hire lana sa pagtigom. Dito sa division, tinarak ang among gihakot nga mga asphalt. Nya kana arab daing inalisngaw sa volcano, kuyaw na nga klase kay pino ra kaayo apan kun imong tan-awon sa microscope ang makita nimo murag buak nga mga bildo. Munay manugdon sa inyong panit, munay musuod sa ginhawa, munang magmasgyod ang mga tao. Ako nang gibasa. Eruption in the Philippines, earthquake in Puerto Rico, Ukrainian plane crash, the Iranian bombing dito sa Iraq, ang pagkamatay sa general sa Iran ug ang paghulga sa Iran nga mobalos sila sa Amerika, ang impeachment issue sa Amerika, ang coronavirus sa China, ang political crisis sa Russia, sa Colombia, sa Philippines, sa Middle East, ang plane crash nga nagpatay kang Kobe Bryant, ang nagsunod-sunod diri sa ato nagsunod-sunod og kamatay ang atong mga pinangga nga mga pangulos buhat, Pastor Pagunsan, Mrs. Diaz, Pastor Sanis, ingko karon pa man ko nakabati ini nga ang kamatay hilabihan kasunod-sunod nagdungan-dungan pod sa mga panghitabo nga makalisang. Akong basahon sa description ni Ellen White ni ini nga hitabo. Paminawa, ingon pareha sa basahon nga Testimonies Volume 9, page 11. Paminawan ninyo ha, ako ra po ning hubarog binisaya ron. The days in which we live are solemn and important. The Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Plagues and judgments are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society, the alarms of war are portentous. They forecast approaching events of the greatest magnitude. The agencies of evil are combining their forces and consolidating.
they are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and listen to the last phrase, and the final movements will be rapid ones. Akong binisayon. Ang atong kaadlawan nga atong gipuy-an karon sulimni ug importante. Ang Espiritu sa Dios gianam na niya og kuha tungod kay daghan ang mga taong nagpagahi sa ilang mga kasing-kasing. Musunod-sunod niini ang mga kastigo, ang mga paghukom ug kini karon nagaigo sa mga tao nga ilang gisalikway ang grasya sa Dios. Pagkahitabo sa taal, bag-o pa kaayo nga ang 1.8 million ka mga tao nagpanon sa Manila sa paghalok lang sa Black Nazarene. Kung usaray inyo ba yung nasabtan, anak? Ang paghalok sa Black Nazarene, ang pagpahid sa panyo diha sa unya ilang tipigan kanang panyoag mo ilang ibaghid sa masakiton, usara baya gyud meaning nga tinuod. Although tinuod nga naglaon sila nga may grasya samas anting-anting ang panyo nga gipahid sa tiil sa Black Nazarene, apan usara gyud meaning ana, instead nga moalagad ang Dios, moalagad ang tawag diniyos nga pag-alagad sa Dios, gamitan na laning mga hiyas sama sa mga panyo nga natrapos tiil. So puli gina siya sa kaluwasan pinagis tinarong o grasya sa pag-alagad. Kay mahimo naman sa tao bisag way kausaban iyang kinabuhi basta na lang siya gitipigan. Unsay giingon diri? Plagues and judgment are already falling upon the despisers of the grace of God. May pasidaan lang sabko. Kay usayang atong kaigsuonan, mubutang bitaw sa Facebook, mubutang og maarto kay social media man lagi. Nayo sa ka-article nga gitawag nako ang atensyon ni Pastor Gingging kay siya may communication director. Ingo, Pastor, I think we'll have to address this situation. Kay naay nagpost dito nga gigamit gyud ang atong logo. Unya gibutang nga official Seventh-day Adventist nga print out post sa Facebook. Unsa may gipost dito? Giingon sa ako lang binisayon pero sa in English, ang posting in English. Sumura po ang mga tao magbasa ug makatuo nga gikan sa Adventista. Apan ang kahulugan sa ang posting nagaingon, mao ni nagabaan ang mga tao kay imbis nga moalagad sa Ginoo, ang ila hinuong ludhan-ludhan kana mga kahoy nga sinugba nga naitom na unya gi kulit sa mga gikulit sa mga iskultor. Sa ato paggikondenar niya ang pagkasinsiro sa mga dibutado nga nagsimbas Nazareno. Gikondenar niya sa panahon nga ang mga tao naigo sa pagbuto sa taal. Igsuon, pasidaan lang kamong nagagamit og social media. Ayaw sad mo pag-ingon ana ka insensitibo. Unsay insensitibo? Nahibaw na tang nangalisang ang mga tao. Nahibaw na tang naay 70,000 ka mga tao nga wala nay balay. Nahibaw na ta nga naay 18 kalungsod nga di nakasudlang mga tao nga matay ang ilang mananap. Wa na sila makaon og nagpunsisok sila sa mga evacuation center. Ato pag yung butangag mensahe nga nagkondenar ta sa ilang gihimo. Di pud ta ingon ana ka insensitive. Mubati pud ta unsay gibati sa mga tao. Ang nakapurki yun ato kay gigamit ang ngalan nga Seventh-day Adventist ang nangundinar. Dili man to tinuod nga iya sa Adventist. Because Adventists do not insult people when they are in calamities. My point is this. Samtang ang mga tao nangalisang, okasyon ka na sa iglesia. Nga naman, sa Pinadayag Kapitulo 7, akong basahon sa inyo ang nahitabo. Naay katalagman nga gipugngan karon. After these things, nakakita akong upat ka mga manulunda nga nagtindog sa upat ka kilid sa kalibutan, nga nagunit sa upat ka mga habol, nga naa sa maong mga habol ang mga hangin nga muhuyop sa kalibutan, nga kun inaghuyop niini sa kalibutan ang yuta, ang katubigan ug ang mga kahoy mga wala sa ato pa katalagman kini. Katalagman. Ang gigunitan sa mga manulunda
ang katalagman nga inighuyop sa kalibutan, grabe ang distruso. Mangutana ta, gibuhian na bakas manulunda ang mga hangin nga gigunitan sa Pinadayag City? Kay kanang kalayo sa Australia, di naman matabang. Ang kanang dulon sa Kenya, di naman matabang. Ang mga eroplano nga kaniadto, ingon nila nakatuog ug naghinanok karon nimbangon nga grabe naman ang katalagman. Apan matud pa sa bersikulo 2, ug nakakita ako sa laing manulunda nga milusad gikan sa langit, gikan sa sidlakan, nga nagdala sa silyo sa Dios ug mitsinggit sa makusog nga tingog ngadto niining upat ka manulunda nga nagpugong sa mga hangin sa katalagman, ug miingon kanila, ayaw sa ninyo ug dagmali ang kinatibuk-an sa yuta ug ang kadagatan ug ang kakahuyan, hangtod matiwas sa namo ang pagpangsilyo sa mga alagad sa Dios diha sa ilang mga agtang. Igsoon, rapid succession of events ang giingon ni Ellen White. Sunod-sunod nga panghitabo nga inighitabo, mga lisang ang mga tao. Wa pata kakita og ingon ini kasubsob nga panghitabo. Kay kung basahon nimo ang Pinadayag 6 mga bersikulo 12 paingon sa 14, pagsugod yun nilang William Miller pagwali nga hapit nang Ginoo mo balik sa Oktubre 1842. Ang ilang gibasa ingon ini, I look ug nakita ko ang ikaunom ka manulunda nga nagdala sa ikaunom nga silyo ug adunay dakong linog. Human sa linog mingit-ngit ang adlaw ug sama kini sa maitom nga balhibo ug ang bulan mipuwa. Pagwali nilang William Miller ana mga igsoon, lisang ang mga tao. Abi ninyo ngano? Nahitabo ang great earthquake sa Lisbon, Portugal ni atong 1755. Wali sila. Great Advent Movement, daghang mga tao na nakabig. Pagka 1780, Mayo 19, ngit-ngit ang adlaw, Mayo 19, 1780. Hibong sila, kay nakaagi naman sila eclipse kaniadto, dili man sama ana, apan grabe yung ngit-ngita. Unya, dugay nga kangit-ngit, kalagmitan sa eclipse, tagpila raman na ka minuto, kadto dugay. Pagkagabi gilauman nila nga takdul ang bulan, full moon. Ning lugwa ang bulan, sa mangit-ngit nga adlaw, nga taas nga pagkangit-ngit, ning lugwa ang bulan pagkagabi, hilabihang puwaha. 25 anyos ra ang milabay gikan sa Lisbon, Portugal earthquake. 1755 ni sunod ang pagngit-ngit sa bulan, pagngit-ngit sa adlaw ug ang pagpuwa sa bulan. 1780, 25 anyos ra, lisang ang mga tao. Unya, wali sila Miller, 1820s, 1825. Abi ninyo kung sa'yo nahitabo, bersikulo 13. And the stars of heaven fell to the earth as a fig tree drop its late figs when it is shaken by a mighty wind. Nga naman, sa November 13, 1833, 53 years, gikan sa darkening of the sun and reddening of the moon. 53 years, 1833, November 13, nahimo ang gingalag, the meteoric shower. Nga no ako maning gi-review, nga karaan maning nga nabatianan ninyo. Tungod kay ni atong panahon na nangalisang ang mga tao kay ang gap 25 anyos, 53 anyos nangatuman ang mga ilhanan. Panlahi ni Ron, nga naman. Ron ang giingon ni Ellen White, the rapid succession of events. Unsay buti pasabot anang rapid succession of events. Magsunod-sunod ang kulba nga panghitabo nga muuyog sa mga tao sa kalibutan, di pa mubalik ang Ginoo. Ang rapid succession dili ng 25 years later ay mahitabo ang sunod ilhanan. Dili ng 53
pak. Grabe. Bushfire sa Australia, Dulon sa Kenya, Taal Volcano ni Iraq, Fuji Volcano sa Japan ni Iraq, nimbaha sa Australia, nimbaha sa Korea, nimbaha sa Indonesia, nimbuto gibumbahan. Grabe na! Naghuot sulod sa less than 1 month. Rapid movements. Igsoon, sa di pambalik ang Ginoo may buluhaton ang iglesia. Ang pagpanilyo sa iyang karniro nga wapas iyang turil. Muna'y atong buluhaton. Ayaw mong hunong sa inyong lifestyle. Hibaw na mo kung sa lifestyle, kinabuhi mo'y naguali. Dili ni sisari nga schedule sa wali mo'y inyong member involvement. Ang una-una sa uban, ang total member involvement wali ni pastor 32 ka komite gikas tigulang hangtod sa bata, tanang tao na ay ngalan sa kada working committee o ingon pa nila mao nay total member involvement. Tanang membro sa iglesia may trabahoon kay nag-schedule og wali si pastor. Dili na mao total member involvement. Ang total member involvement malista ka or dili gikinabuhian nimong ebanghelyo aron ang imong kinabuhi may muwali sa katawhan mo nang i-strengthen ninyo ang family care group ministry kay kata mao'y kahayag sa atong mga silingan. Kita nalay paglaom hinumdumi gisunog ang Sodoma paglugwa ni Lot ug ang iyang pamilya. Kining kalibutana sunugon sa Ginoo paghunong sa buluhaton nga gipasidaan sa Manulunda sa Pinadayag City. Ayaw sa ninyong buhii ang mga hangin sa katalagman nga motiwas og distrosos kalibutan hangtod masilyuhan sa namo ang mga anak sa Dios sa ilang mga agtang. Ang trabaho sa care group, ang trabaho sa Hope Channel, ang trabaho sa mga crusade, ang trabaho sa pag-ibanghilyo, mauna ang atong pagpanilyo sa mga agtang sa katawhan sa kalibutan sa di pabalik Ginoo. Dili ni angayan hunungon nga buluhaton, angay ning kusgon, angay ning daghanon. Muna nga si Sir Adap kaganina, ingon pa niya na sipyat noong kog pahibalo nila nga ang budget sa evangelism karon mao'y gihimong prioritize sa atong organisasyon. Ang atong South Philippine Union sa leadership na Pastor Kadirma uban sa mga kaubanang opisyalis, nagsabot sila. Atong dublihon ang atong evangelism budget kada tuig. Unya awhagon nato tanang misyon, awhagon nato tanang institusyon, dudlihon pud nila ang evangelism budget ug kaluoy sa Ginoo mga igsoon. Ilang gituman na ug natakda ng ubang teritoryo karon halos tanana gipang duble ang evangelism budget. Binubuhay tag kwarta alang sa pagtiwas sa buluhaton sa Ginoo kay alang sa inyong kasayuran ang buhat sa Dios mas dinalian karon kaysa bag-o patas pagtuo. Roma 13 versikulo 11 akong basahon pagsira sa akong message karon. Roma 13 versikulo 11. Sige ingon dire. Kay ug buhatan ninyo kani sa nasayra ninyo nga karon mao ang panahon nga angayan kamong managmata gikan sa inyong halalom mga pagkatulog kay ang atong kaluwasan karon mas duol kanato karon kaysa bag-o. Dili maayo nga ang atong ilisan ang makahadlok kay tabo. Abi ninyo kanong dili na maayo. Kung inig-normal sa pangitabo, human sila malisan, ubalik ko na sa kalibutan. Ang ako yung ipanasig sa tuunan, dili kay, balik na tas pag-alagan, kay hapit ng Ginoo balik, kay kung mataon-taonan pag Ginoo balik mo na sila sa kalibutan. Ang atong emphasize karon, lifestyle. Kinabuhi nga nausap. Dili tungod kay sunod simana balik ng Ginoo. Dili tungod kay sunod buwan balik ng Ginoo. Kundi kinabuhi na usap kay andam kanunay kung mobalik ng Ginoo. Imong lifestyle,
lifestyle sa imong giwalihan, lifestyle sa kinatibuklan sa iglesia. Kung imo naana atong pagpangandam sa dili madugay, mabalik na yung Ginoo busa. Dili gyud amayan, hunongon ang buhat na atong gipasiugdahan ang kay gani Ginoong palambuon, pakuskon ug atong hatagan sa prioridad. Mo na akong bahagi sa tanang kaigsuonan karon.